na, nanggagkudatan mame. Day tati, kadadakkelan nga iskamyo nga inang. Wow, nagadumot nga ampaw. Hata yan, upak. Pau, nagadumanata na ka. Pengar daday, Nagalamwet ta. napagmanok daday. Pagwanwam siguro daw. Sino nga nagmanwam ma ito eh? Kinininong, kinininang, kinilulo, kinilula. Pau, may mantay ni kanda ka. Ingkal. Baka wa mo nagyan na day ta. Nakadamot adaday kitam. Pau, ay na. Ka ano nga yung mamin kinapagmanwa mo na natin. 1 million mil adaday. 1 million dito may. Ang panagbanang ka nga ay. Ba nang naardaday. Pau. Ay na, nagmayatan nga. Nagkadun nga yung kwarta mo na natin. Betul ngarot. Idulin mo day tagaraw. Tanong nga mapukaw. Baka madimam mo pag idulin na. Baka mapukaw lang. Hindi. Ay, Kita man natin nila kaya. nyata. Dibil tayo ti kuryente ah. Ano? Nagtakay mo tayo. Pero pag-alak na iti pagbayad ko tamanan. Ay na, Pau. Kanya ko kanyo. Ki, data na yung pagtungtungtungan. May data na pagmanuan data anak mau. Manungay ti na pagmanwam anak. 1 million sa timil mame. Naga-down. Gasam daw 1 million si Timil. Nagbanang kang nga anak. Ba nang naardaday. Kita man anak. Kita tamang garawd. Manungay day toy. Doa. Amo anak. Idulin ko pa lang daytoy ah. Iya. Yun anak, idulin ko talaga mapukaw mo. Sayang. Imbag na nga kwartam to. Kwada ti gatanga. Diyadan to ti kwartam to anak. Wait, anak. Kwartam to. Intun lumakay ka. Iya. Yun anak, idulin ko dahito ikabel ko dyan ti bangko-bangko. Baka mapukaw mo ko. Sayang. Kini nagadupay ti kwartam ni o. Ay na, nanggagkudatan mame. Day tati, kadadakkelan nga iskamyo nga inang. Nga. O, simot. Nagpay-payso anak. Duling ko dahito. Ano? Bagla nga kwartam. Pay-payso duling ko. Nanggagkudatan mame. Kunayo, idulin nyo lang. Madiyo mga isublen. Amok mame, pagbayad yung manta kuryente. Yeah. Kasi nga ubingan.